panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nining takna atong pag-ablihon ang atong Biblia sa Psalm chapter 2 verses 1 hangtod sa 12 whole chapter. Apan sa dili pa akong gipaabot once again ang akong pagpanimbaya sa akong 94 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Sr. Psalm chapter 2 whole chapter. Ang giingon dinhi, nganong nagsabot man pag-alsa ang kanasuran, nganong naglaraw man silag mga butang nga walay kapuslanan. Ang mga hari nila naghiusa ug ang ilang mga pangulo nagkasabot pag-alsa batok sa Ginoo ug sa hari nga iyang pinili. Sila nagingon, putlo nato ang paghari nila kanato ug dili na kita magpagalong kanila. Ang Ginoo nga naglingkod sa iyang trono didto sa langit nagkatawa lang ug nagbiay-biay kanila. Unya sa iyang kapungot gipasidan-an niya sila ug sa iyang kasuko gilisang niya sila. Nagingon siya, sa Zion ang bungtod kong balaan, gipahimutang ko ang pinili kong hari. Nagingon ang hari, isangyaw ko ang giingon kanako sa Ginoo. Miingon siya kanako, ikaw akong anak ug karong adlaw imo na akong amahan. Pangayo ug kanimo ihatag ko ang tanang kanasuran ug maimo ang tibuok kalibutan. Bukon mo sila sa bunal nga puthaw ug dugmukon sama sa usa ka kulon. Pagmaalamon kamong mga hari ug pagmatngon kamong mga namunuan. Alagari ug kahadluki ang Ginoo. Pangurog kamo ug yukbui ninyo sila aron dili siya mapungot kaninyo ug pamatyon kamo kay ang kasuko niya dalirang mo sila og bulahan ang mudangop kaniya aron iyang panalipdan. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sukad pa sa sinugdanan sa kalibutan, ang mga katawhan, mga kaigsuunan, nakigsangka gayod batok sa Dios. Daghan kayo og sugilanon nga gipadayag sa Biblia nga ang mga katawhan miribildi batok sa atong buhi nga Dios. Dito sa Garden of Eden, si Adan ug si Eva misupak sa awtoridad sa atong Ginoo. Gisaaran sila ni Satanas nga mahimo silang mga Dios kuno. Genesis chapter 3 verse 5. Gisulti kini sa Dios kaninyo kay nasayod man gud siya nga kun mukaon kamo niini maabli ang inyong salabutan ug mahisama kamo kaniya nga nasayod unsay maayo ug unsay dautan. So gitintal ni Satanas si Adan ug si Eva. Sa kapanahunan ni Noe, mga kaigsuunan, ang tibuok kalibutan mialsa sa pagrebelde batok sa Ginoo o gisilutan sila sa Ginoo pinaagi sa dako kaayong lunop. Didto sa syudad sa Babel, mirebelde sila batok sa Ginoo ug buot nila nga mahimong gawas non gikan sa Ginoo. Mao nga gipatibulaag sila sa Dios sa tibuok kalibutan gumikan sa paghukom sa Dios. Ug didto sa syudad sa Sodom, nagdesider ang mga tawo nga magbuhat sila og kaugalingon nilang standard of morality. Gisilutan sila sa Ginoo, gipuo sila sa Ginoo pinaagi sa kalayo. Dili gayud itugot sa Dios, mga kaigsuunan, nga ang mga katawhan magmalampuson sa pagpakigsangka batok sa iyang pamunuan. Niadtong bag-o pang natukod ang Kristyanismo, halos tanang mga emperador sa Roma
milutos gayod batok sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo, apan ang gingharian sa Dios dili gayod mapildi, dili gayod malupig sa bisan kinsa nga buot mubungkag niini. Matud pa sa nahasulat sa kasaysayan mga kaigsuunan, sa 30 ka mga emperador sa Roma, mga gobernador sa mga probinsya niadto ug uban pang mga taas nga katungdanan nga naglutos batok sa iglesia sa atong buhi nga Dios, batok sa mga naunang mga Kristiyano. Usa kanila literal nga nabuang, nalisuan sa maayong pangisip. Usa kanila gipatay sa iyang kaugalingong anak. Usa kanila nahimong buta. Usa kanila ang mata mikalit lang og katangtang gikan sa iyang ulo, mikalit lang og kalagpot. Usa kanila nalumos, usa kanila gituok hangtod nga namatay, usa kanila nabihag ug didto namatay sa teritoryo sa kaaway. Usa sa mga maglulutos namatay sa paagi nga makauulaw gayud kaayo, ug usa sa mga maglulutos mga kaigsuunan namatay sa sakit nga daghan kaayong mugawas nga ulod sa iyang lawas, baho gayud kaayo nga bisan pa ang mga doktor gipangsilutan gumikan kay dili nila maagwanta ang kabaho sa kwarto nga nahimutangan ni adtong maong emperador. 5 kanila namatay sa grabe kaayo ka komplikado nga balatian. 8 kanila ang gipatay sa gubat or gibilanggo sa mga kaaway. Ug usa ni adto nga mga emperador nga ang pangalan si Flavius Claudius Julianus nga misaka sa iyang trono ni adtong 360 AD mga kaigsuunan. Grabe kaayo ang iyang paglutos batok sa mga Kristiyano ug iyang gibugal-bugalan ang usa ka magtotoo nga ginganlan og si Agaton ug gipangutana niya si Agaton mahitungod sa mga Christians nga gipamatay na. Unya gibugal-bugalan usab niya si Jesus sa pag-ingon, kumusta ang panday nga taga Nazareth? Doon na ba siya'y trabaho karong adlaw? And without hesitation mga kaigsuunan, si Agaton nga magtotoo mitubag. Basin og miundang sa siya sa pagtukod og mansyon sa langit para sa mga matinud-anon, ug karon nagtukod tingali siya og lungon para sa imong imperyo, emperador. Dili gayod mabugal-bugalan ang atong buhi nga Dios mga kaigsuunan. Bisan pa sa moderno nga kasaysayan, gipakita gihapon sa Ginoo ang iyang kusog ug gahom batok sa mga miribilde kaniya. In the midst of the Enlightenment, niadtong ang pilosopiya nga deismo mikuyanap mga kaigsuunan. Kining si Voltaire, usa ka philosopher, iyang giklaim nga dili kuno tinuod nga ga-exist si Jesus sa kasaysayan, ug ang ebanghelyo kuno giproduce lang kuno sa mga katawhan nga gustong magmugna og Dios according to their own image. Ug niadtong hapit na siyang mamatay, adunay ministro nga naghangyo kaniya nga iyang talikdan si Satanas ug maghinulsol sa iyang sala ug mubalik sa Ginoo. Pero ang iyang tubag, "Now, dear man, this is not the time to be making enemies." So tig-a gayud kaayo ang iyang kasing-kasing mga kaigsuunan kining si Voltaire. Namatay siya niadtong 1778 ug niadtong 1814. Ang iyang patay nga lawas gikawat o gilabay didto sa basurahan. Niadtong buhi pa si Voltaire mga kaigsuunan, iyang giproklamar nga 25 years after kuno sa iyang kapanahunan, ang Biblia makalimtan na kuno sa mga tawo ug ang Kristyanismo mamatay, mapapas gikan sa nawong sa kalibutan. Well, baliktad ang nahitabo mga kaigsuunan, gumikan kay 40 ka tuig human sa kamatayon ni Voltaire niadtong 1778. Ang Biblia ug uban pang mga Christian books giimprinta didto sa balay mismo ni Voltaire. Dili gayod mabugal-bugalan ang atong buhi nga Dios. Kung nakaila ka mo ni Ernest Hemingway, usa kini ka sikat nga manunulat, iyang giisip ang iyang kaugalingon nga buhi kuno nga pagpamatuod nga ang usa ka tawo pwedeng makigsangka batok sa Dios unya walay mahitabo kaniya. So iya gayon gipahinambog ang iyang kasalanan nga nagpakasala kuno siya unya wa man kuno'y daotang nahitabo kaniya. Pero towards the end of his life, nahimo siyang palahubog gayod kaayo mga kaigsuunan, na depressed siya, and in the end gahikog kini si Ernest Hemingway, iyang gipusil ang iyang kaugalingong ulo. Tinuod gayod, dili mabugal-bugalan ang atong buhi nga Dios.
Ang usa ka German philosopher nga si Friedrich Nietzsche, iyang gideklarar nga ang Kristyanismo kuno religion sa mga huyang, ug iyang gi-coined ang panultihon nga God is dead, patay kuno ang Dios. Well, in the last months of his life, nag-anto siya sa complete mental breakdown. Dili gayud mabugal-bugalan ang atong buhi nga Dios, mga kaigsuonan. So kining Salmo 2 nga atong pamalandungan karon, usa kini sa mga messianic psalms nga nagapunting sa atong Ginoong Hesukristo. Dili lang kay nagahisgot kini sa atong Ginoong Hesukristo, ang atong Ginoong Hesukristo mismo ang nakig-istorya kanato niini nga salmo. Now, daghang nagtuo nga ang una ug ang ikaduhang salmo were originally joined together. Kung mao ka na ang kaso, mga kaigsunan, makita nato nga ang Salmo Kapitulo 2 usa ka pagpadayon lamang sa pagdescribe sa dautan nga dalan nga gidescribe sa Psalm chapter 1 nga gilaktan sa mga taong dautan. Sa nahabilin nga oras atong pagpamalandong, adunay upat ka bahin ang atong meditation, mga kaigsunan. Part 1, pagahisgutan nato ang pagrebuilde sa tawo, verses 1 hangtod sa verse 3. Part 2, atong pagahisgutan ang reaction sa Ginoo, verses 4 hangtod sa 6. Gikataw-an ra niya ang pagpaningkamot sa tawo nga hugnuon ang atong buhi nga Dios. Part 3, nakita nato ang tingog sa anak sa Dios nga si Hesukristo, verses 7 to 9. He declares the decree of God. And then part 4, atong makita ang pasidaan sa Ginoo, ang warning sa Ginoo, verses 10 hangtod sa 12. Ang mga makasasala gipasidan-an nga ilang talikdan ang ilang pagkarebelde ug makig-uli sila ngadto sa Dios. So hinaot nga tabangan kita sa Ginoo sa atong pagpamalandong niining taknaa. Mudangat na kita sa unang punto. Part 1, man's rebellion, ang pagrebelde sa tao batok sa Dios. Nagsugod kini sa usa ka pangutana nga dili gayud makatuo ang salmista, mga kaigsunan. Verse 1, nganong nagsabot man pag-alsa ang kanasuran, nganong naglaraw man silag mga butang nga walay kapuslanan. Kining pulong nga pag-alsa, mga kaigsunan, usa kini ka conspiracy or plot. Ang tibuok kalibutan mialsa aron palagputon ang Ginoo gikan sa iyang trono. Grabe no? Mialsa ang tibuok kalibutan aron palagputon ang Ginoo gikan sa iyang trono. Nganong buhaton man kana sa usa ka tawo kung tarong pa ang iyang pangisip, mga kaigsuonan? Makapildi ba siya sa Ginoo? Kung buot niyang palagputon ang Ginoo gikan sa iyang trono, gahuna-huna gyud siya nga mapildi niya ang Ginoo. Sa verse 2, gidescribe ang mga political ug national leaders. Tinuod gayud kini, sukad pa niadto hangtod karon ang mga panggobyerno dinhi sa kalibutan nagmugna og mga balaod nga batok sa kabubuton sa Ginoo. Sa Amerika, for example, gakasinabot gyud ang gobyerno didto nga illegalize na ang same-sex marriage. And then sa verse 3, gidescribe ang tibuok gayud nga pagpaningkamot sa mga katawhan nga likayan ang pagdumala sa Ginoo. Tinuod gayud kini kung atong sudungon ang mga katawhan sa kalibutan karon, gikan sa politics hangtod sa mga negosyo, hangtod sa mga entertainment, ang tanan gusto gayud nga mahimong independente gikan sa pagkontrolar sa Ginoo. Well, kana nga rebellion, mga kaigsuonan, kabuang gayud kana. Kinsa may makapildi sa atong buhi nga Ginoo? Mao nga kawang lamang ang ilang pagpaningkamot, walay paglaom. It doesn't make any sense at all. Gahuna-huna gayud sila nga magmalampuson sila sa ilang mga pamaagi. Madness. Romans chapter 1 verse 22 ang giingon dinhi, matod nila maalam sila apan mga buang-buang diay. So you see, the Bible calls people who rebel against God as foolish. The lost man sees the gracious rule of Christ as bondage. Tinuod gayud, ang mga tawo nga wala kang Kristo murag bugat kaayo alang kanila nga ang Ginoo may atong hari. Psalm chapter 2 verse 3 ang giingon dinhi, sila nag-ingon, putlo nato ang paghari nila kanato ug dili na kita magpagalong kanila. Daghan kaayo gayud mga katawhan, mga kaigsuonan, nga nag-isip nga ang pagdumala sa Ginoo kabugaton alang kanila. Pero sa pagkatinuod lang, ang pagdumala sa atong Ginoong Hesukristo puno gayud kaayo sa kalipay,
puno sa gugma ug puno sa kalinaw. Gumikan kay dili man dautan nga hari ang atong buhi nga Dios. Matthew chapter 11 verse 29 to 30 ang giingon dinhi, isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo. So, ang mga alagad sa Ginoo nakailagayod kaniya ug sa iyang pagdumala mga kaigsuonan, ug ang pagdumala sa Ginoo puno gayod sa gugma ug kalipay ug kalinaw. Mao kadto ang unang punto. Ikaduhang punto, unsa may reaksyon sa Ginoo sumala sa naha-record sa verse 4 hangtod sa verse 6. Gikataw-an lang sila sa Ginoo. Kining mga katawhan nga nag-isip nga mapildi nila ang Ginoo, gikataw-an lang sila sa Ginoo. Ang reaksyon sa Ginoo usa ka pagbugal-bugal ngadto kanila. Verse 4 to verse 6 ang giingon dinhi mga kaigsuonan, ang Ginoo nga naglingkod sa iyang trono didto sa langit nagkatawa lang ug nagbiay-biay kanila. Unya sa iyang kapungot gipasidan-an niya sila ug sa iyang kasuko gilisang niya sila. Nagingon siya, sa Zion ang bungtod kong balaan gipahimutang ko ang pinili kong hari. So gidescribe sa verse 4 ang pagkatawa sa Ginoo dili gumikan kay nalingaw siya, kundili gumikan kay siya muhukom na. Murabag pareho kana sa atong silingan nga isog kaayo. Unya every time nga mulabay ta sa ilang tugkaran, ilatang hagiton nga buhian niya ang iyang dagkong mga iro aron ipagukod kita. And finally, iyang gibuhian gyud ang iyang dagko nga mga iro. So gapadulong na sa imua ang dagko kayong mga iro ug mipaghut ug andam na ikaw nga mapaakan sa iro only to find out nga ang iya ding mga iro walay ngipon. So, unsa may reaksyon nimo? Mukatawa ka. Mo ni imong gipanghinambog ng mga iro, mo ni imong ipagukod kanako. Ingon ana ang reaksyon sa Ginoo sa mga tawo nga nag-isip nga mapildi nila ang Ginoo. Mukatawa lamang gayod ang Ginoo gumikan kay sa tinuod lamang dili gayod nato mapildi ang atong buhi nga Dios. Now, niadtong kapanahunan ni Noe, mga kaigsuonan, ang tibuok kalibutan mirebildi batok sa Dios. Imagine nato ang ilang pagbugal-bugal niadtong si Noe gatukod na og arka apan sa gitakdang panahon sa Dios. Iyang gilaglag ang tibuok kalibutan pinaagi sa baha ug nangamatay ang mga tawo nga nagbugal-bugal. So ang Ginoo, ang reaksyon sa Ginoo, mukatawa lamang siya sa mga katawhan nga nag-iisip gayod nga makapildi sila sa atong buhi nga Dios. Mga kaigsuonan, ayaw pagrebelde sa Ginoo, ayaw pagkinabuhi sa sala, talikdi ang sala, pakiguli sa Ginoo, gumikan kay ang giingon sa Hebrews chapter 10 verse 31, makalilisang gayod ang pagkahulog ngadto sa kamot sa buhi nga Dios. Makalilisang gayod, mao nga samtang wala pagibubo sa Ginoo ang iyang paghukom, paghinulsol sa imong sala ug dangop kang Kristo alang sa imong kaluwasan. Ang mga plano sa Ginoo dili gayod mabali gumikan lamang sa pagrebelde sa mga tawo. Psalm chapter 2 verse 6 ang giingon dinhi. Nagingon siya, sa Zion ang bungtod kong balaan gipahimutang ko ang pinili kong hari. Ang mga makasasala dili gayud magmalampuson mga kaigsuonan. Dili ma-dethrone ang atong buhi nga Dios. Si Kristo naglingkod sa iyang trono ug ang kadaugan sigurado gayod. Mao kadto ang ikaduhang punto. Ikatulong punto, ang tingog sa anak sa Dios nakig-istorya kanato sumala sa verse 7 ug sa verse 9. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan, nag-ingon ang hari, isangyaw ko ang giingon kanako sa Ginoo. Miingon siya kanako, ikaw akong anak, ug karong adlaw imo na akong amahan. Pangayo ug kanimo ihatag ko ang tanang kanasuran, ug maimo ang tibuok kalibutan. Bukon mo sila sa bunal nga puthaw, ug dugmukon sama sa usa ka kulon. Mo katoy mabasa nato sa verse 7 hangtod sa verse 9 nga ang anak sa Dios nakigistorya. Iyang gideklarar ang pagtakda sa Dios. Ang anak sa Dios mao ang gamantala sa pagtakda sa amahan, and it is an eternal decree. Ang anak ipadala ingon nga gamhanang hari, gamhanan nga Dios.
ug mao kini ang eternal nga katuyuan sa Ginoo nga iyang luwason ang bagang panon sa mga katawhan nga miribilde sa Ginoo ug sagupon sila ingon nga iyang mga anak ug manununod sa iyang gingharian. Ang anak sa Dios gikoronahan. This is the beloved Son. This is Jesus Christ. Siya ang gisaad nga mo'y muluwas sa iyang mga katawhan gikan sa ilang mga sala. Ang Ginoong Hesukristo mao ang nagpanag-iya sa tanang mga butang, siyang nagdumala sa tanang mga butang, aduna siya'y ownership bisan pa sa tanang mga kanasuran nga mirebilde bato kaniya. And this is why ang ilang pagrebilde mga kaigsunan kabuang gayud kaayo. Ang atong Ginoong Hesukristo mao ang nagdumala nga adunay puthaw nga bunal sa iyang mga kamot. Psalm chapter 2 verse 9, buk-on mo sila sa bunal nga puthaw ug dugmukon sama sa usa ka kulon. Sa mga gingharian ni adtong unang kapanahunan mga kaigsuunan, kining tungkod sa hari simbolo kana sa iyang pagdumala, ug kining bulawan nga tungkod nagsimbolo kadto sa kabdangan sa hari, sa kadato sa hari. Ang atong Ginoong Hesukristo nagdumala nga aduna gayoy puthaw sa iyang mga kamot nga dili gayod mabali, ug gidescribe kini ni Juan in terms of judgment. Revelations chapter 19 verse 15 ang giingon dinhi, migula sa iyang baba ang hait nga espada nga gamito niya sa pagbuntog sa kanasuran. Maghari siya kanila sa paaging mahigpit gayod ug pug-on niya ang ubas diha sa pug-anan sa kapungot sa Dios nga labing gamhanan. Mao nga katong mobalibad sa pagdumala sa atong Ginoong Hesukristo, pagadugmukon gayod sama sa kulon mga kaigsunan, ug kung ibunal sa Ginoo ang iyang bunal ang tanang mga katawhan nga miribilde bato kaniya, mabungkag gayod. Mao kadto ang ikatulong punto. Ikaupat nga punto, ang pasidaan sa Ginoo, ang warning sa Ginoo. Sumala pa sa verse 10 hangtod sa 12 ang giingon dinhi, pagmaalamon kamong mga hari ug pagmatngon kamong mga namunuan, alagari ug kahadluki ang Ginoo, pangurog kamo ug yukbuin ninyo siya aron dili siya mapungot kaninyo ug pamatyon kamo, kay ang kasuko niya dali rang musilaob, bulahan ang mudangop kaniya aron iyang panalipdan. So mao kini ang warning sa atong buhi nga Dios. Giwarningan sa Ginoo ang mga makasasala nga ilang undangan na ang ilang pagrebilde bato kaniya, ug gihatagan sila sa Ginoo og imbitasyon nga makig-uli kaniya. Niining kinabuhi ang mga kaigsuunan, ang Ginoo naghatag kanato og kahigayunan nga atong undangan ang atong pagrebilde bato kaniya ug maghinulsol sa atong sala ug makig-uli kaniya. Mao nga ang giingon diri, be wise. Gumikan kay ang pagrebilde batok sa Ginoo, kabuang gayud kana, dili kana kaalam. Be wise. Psalm chapter 14 verse 1 ang giingon dinhi, ang mga buang-buang muingon sa ilang kaugalingon, walay Dios. Dautan silang tanan og ngilad ang binuhatan, wala gayoy nagbuhat og maayo. Ug mao kini ang grasya gayod sa Ginoo nga mikanaog kanato bisan pa og kita mga rebuilde nga mga makasasala. Isaiah chapter 1 verse 18 to 19, nag-ingon ang Ginoo, ngari kamo og maghusay kita. Bisag unsa kapula ang inyong sala, maputi kini kaayo. Bisan pa kinig dagtum pula, maputi kini sama sa balahibo sa karnero. Kung andam kamong magmasinugtanon, makakaon kamo sa mga maayong abot sa yuta. Apan kun musukol kamo og dili mo patuo, pation kamo pinaagi sa espada. Ako ang Ginoo, mao'y nagsulti niini. Mao nga mga kaigsuunan, paminawo nato ang pasidaan sa Ginoo. Paminawo nato ang warning sa Ginoo. Paminawo nato ug sundo nato ang iyang mga sugo, atong undangan ang atong rebellion batok sa Ginoo karon, undangi kini higala alang sa imong kaayuhan. Ug ipakita dinhi ang tataw kaayo nga mga lakang aron ipakita nato ang paghinulsol sa atong mga sala. Ang giingon dinhi, serve the Lord with fear. Alagari ang Ginoo nga adunay kahadlok sa imong kasing-kasing. Kanaog gikan sa trono sa imong kasing-kasing ug palingkura si Kristo ingon nga hari. Serve Him as your King.
Sa nasod sa Amerika, mga kaigsuunan, nindot biyaon tatong ilang sinsilyo ni adtong 1950s nga dunay nakaukit, "In God We Trust." Gumikan kay nakita sa maong nasod nga ang ilang kahimtang anaa gayud sa pagbulutan sa mga kamot sa Ginoo. Karon sa Amerika, kung magtan-aw ikaw, magbasa ikaw sa ilang mga newspaper, jutay na lang gayud kaayo ang mga katawhan nga mutuo ug seryoso nga nangalagad sa Ginoo. Ang giingon sa atong teksto, kiss the Son, simbaha siya, alagari siya, yukbui siya, gaksa ang anak sa Dios, in total allegiance. Ang kiss, kining paghalok nga gihisgutan ini, mao man kini ang ultimate expression of love. Sama sa giingon sa Song of Solomon chapter 1 verse 2, hagkan ako niya sa mga halok sa iyang baba, kayang imong gugma mas tamis pa kaysa bino. So this is a description of the love of God towards His people. O giutro ang pasidaan sa verse 12. Ang giingon dinhi, kayang kasuko niya dali rang mo silaob, bulahan ang mudangup kaniya aron iyang panalipdan. Kung imong balibaran si Kristo, mga kahigalaan, musilaob gayod ang iyang tunglo ug kapungot. Mao kining verse 12, gitranslate kini in two different ways. Pwede kining i-translate as when His wrath is kindled but a little, or His wrath may be soon kindled or quickly kindled. Well, parihong tinuod mga kaigsunan. Pugon gayod sa Ginoo, dugmukon gayod sa Ginoo ang iyang mga kaaway nga mirebilde kaniya diha sa iyang tunglo ug kapungot. He will unleash His judgment at any moment. O gamay ra gyud kaayo kining butang alang sa Ginoo nga iyang puuhon ang iyang mga kaaway. Usara kana kalitik sa iyang mga kamot, mga kaigsuonan, mapuo na ang iyang mga kaaway. Isaiah chapter 40 verse 15. Gani alang sa Ginoo ang mga nasod sa kalibutan daw tinulo man lang gikan sa usa ka timba, ug sama man lang sa abog diha sa usa ka timbangan, ug ang mga kapupud-an sama lamang sa abog kagaan. You see? So, ang mga rebelde, mga kaigsunan, usa lamang kalitik sa Ginoo, mapuo gayod sila. Mao nga ang tanang mga unbelievers kinahanglan nga maminaw gayod niini nga pasidaan. Kinahanglang ang tanan ilang gakson si Kristo, musurrender sila kang Kristo, ingon nga ilang Dios ug manluluwas. Kinahanglang isugid ang mga kasalanan ug talikdan kini, or else atubangon nila ang tunglo ug kapungot sa Ginoo. Apan adunay gisaad ang Ginoo nga dako kaayong panalangin sa mga tawo nga nagsunod sa atong Ginoong Hesukristo. Blessed are they that put their trust in Him. Psalm chapter 33 verse 12. Bulahan ang usa ka nasod nga ang Ginoo mao ang Dios, ug ang mga katawhan nga iyang gipili aron mahimo niyang mga katawhan. So, gadala kini kanato pabalik sa Psalm chapter 1 verse 1. Bulahan ang tawo nga wala naglakaw sumala sa tambag sa mga dautan. Ang atong unang trabaho sa evangelism or pagpanangyaw, mga kaigsunan, mao nga atong ideklarar ang rightful throne of Christ ug atong hangyuon ang mga katawhan nga ilang ibutang ang ilang mga hinagiban sa pagrebelde batok sa Dios. Ang ilang mga armas sa pagrebelde batok sa Dios, ilang ibutang, ilang isalikway, mga kaigsunan. And then after that, atong ideklarar ang panalangin sa Ginoo sa mga musunod. We declare how wonderful it is to know Christ, to embrace Him and love Him. Mao nga ang pangutana ni ini higala, imo na bang gigakos ang atong Ginoong Hesukristo? Imo na bang gisurrender ang imong kaugalingon kaniya? Or padayon gihapon ikaw nga nagrebelde sama sa gibuhat sa mga pagano ug sa mga wala makaila sa Ginoo? Nakita mo na ba kung unsa ka mahimayaon ang atong Ginoong Hesukristo? Imo na ba siyang gigakos ug imo na ba siyang gihatagan sa imo ang allegiance, sa imong gugma ug sa imong loyalty? Kung wala pa, higala, unsa pa may imong gipaabot? Hinulsuli ang imong sala, dili ikaw makaluwas sa imong kaugalingon, dili nimo mahimong tulid ang imong kaugalingon at tubangan sa Ginoo. Ang grasya lamang gayod sa Ginoo mao ang maglimpyo sa tanan nimong mga sala. Ang iyang dugo ug pagkamatarong
Ug andam ang Ginoo nga buhaton kana sa imong kalag kung ikaw mo paubos, mo hinulsol sa imong mga sala ug mosalig lamang kang Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Naubuhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.